and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga kasama, aniya ang sumpay sa naginapustang sukilanon. Nganong, ikaw pa. Oh no, diri kas kama. Higa sa... Oh, okay. Relax. Everything will be alright. Just calm down. Kay manawag lang ko sa intercom. Saan ba niya ako nahikapan na, Roy? Ako na nakita kanina. Relax lang, relax. Oh, please kung kontak og ambulansya. Emergency, please. Thank you. Love, mo pauli ba ka? Aron makapahuhay ka? Love, no. Anira ko umani mo. Dili ko gusto mo piya. Ang ako ba unta nga makapahuhay ka? Okay ra ko. Don't worry. Nadugay mo sila sa Roy o Amaya? Do you think madagin ni Roy si Amaya? Ayaw na paglaong, my loves. Aron dili ka madismaya. Ayaw nagdungagi ang imong stress kay tingalig. Masakit ka na sa dinuon. Parehas ni Mami Dalia. Simbak ko lang. Palayo lang gid unta. Kay kung mahitabo na, si Amaya gid ang akong paninglan. My loves, nagdumot ka ni Amaya? Dili ko gusto makaton sa pagdumot. Mangwa ko ilaing gibalik-balik og ampo karon. Nga tuphon lang untang iyang kasing-kasing sa tumang kaluoy. Og mo anhisi ha. Aron makita niya ang sitwasyon sa iyang inahan. Pausap na yung gipangaliha ganiha, my loves. Nga, dili gid unta papakya si Roy sa pagdani Amaya din sa ospital. Kaya dako nga akong pagtuo. Nga inigbukas mga mata ni Mama. O may musugat sa iyang pananaw ang dagway ni Amaya. Maayo na yun siya. Nindot ka ito mga po nga nalibkas siyang bapa para kang Amaya. Nagtuo siya nga diha si Amaya siyang tapad. Naminaw niya. Sayang. Pero ako raw niya ning ipabati ni Amaya. Ha? My loves, ako yung gi-record ang tanang gipanulti ni Mami Dalia. Mainon. Hain pa ka sila? Ang imong cellphone. Oh, si Bro Roy. Excuse, mugawas ko, my loves. Hello? Bro? Ay naman ka? Niya si Amaya uban ako. Pero di ami sa ospital, bro. Ha? May nahitabo ni Amaya. Unsa? Tawagin niya ako. Gisinyasan ako sa nurse. Bye. Jared! Yes, loves! Ngano? Tawag ang doktor! Si Mommy! Wala na ginawa! Unsa? Amaya, mahal na ka. Mahal kit kaayo, anak ko. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amaya, luwas ka na. Si Mama. Ay, si Mama. Paduula siya. Palihog, Roy. Nagdam ko ka ni Mama ni mo? Oh, dini siya karon. Paduula siya palihog. Gusto ko mag-isulti niya. Gusto ko mangayog masaylo. Usa, nagdam ko ka lang. Wa man si Mama ni mo. Pero nag-isulti siya na ako. Ako gingnan. Mahal ko niya.
Uya ayaw paghilak. Damgo ra lagi ito. Nakapini mo, lipay kay ko sa kung nadungog karon. Katong ipag-ingon nga gusto ka mga pasaylo ni mama nimo. O nga pagpakaligyon, aron magkita mo ni mama nimo ha. Magkasulti. O makapangayo kay pasaylo niya. Amaya, murag akong pagkahikitan nga malipay na unya si Tita Dalia. Sagdi lang, ako susihon ang kahimtang ni mama nimo dito sa ospital. Kung una magani siya nga makaangkon og kaayuhan o makahimo ra sa pagduaw nimo dinhi. Ako siyang kuhaon og dadun dinhi sa imong atubangan. Okay? Tuod. Di ba mingon magkangagidasan siya sa ospital? Kumusta na makaha si mama? Roy, kasakit pa. Ha? Huwag ko magkasabot. Karon pa kumubati og ingon ni ini. Kasakit pa sa gamingaw nga akong gibati karon para ni mama. Diin man ka niya ito. Kinikaw ako ni mama, Roy. Diin man ka niya ito, Amaya. Kung ingon pa unta na dayon ang ibang gibati o mipauli din kasi iti. Malipay ra ang tamong duha si Tita Dalia. Please, saari ko. Ngay mo yung dadon din si mama. Aba. Si Jared. Tabi sa. Ako lang ito bagon. Hello, bro. Bro, ganun tugay magkayo mo. Wa na si mama. Sa? Ano wa man dahil mo mga sa hospital siya, Maya. Tungod kay dili mahimo, bro. Naghigda pa siya, Maya. Niya pa sa ospital. Ug dili pa na ako masiguro kung kano sa siya makagawas. Nakuhaan si Amaya. Ha? Nagpasalamat na lang gani kung dako kay diyang miingon ang doktor nga nagkinala siya og dugo, abunuhan siya og dugo. Nakatabang ko niya tungod kay parehas mig type. Kinuo ko. Nabatay si mama nga. Wa magkakita og si Amaya. Aron na malagunta nga dili siya mabugatan sa iyang pagpanaw. Pero wa sa day mo tugot ang higayon. Sa ato pa. Ipalubong sa dunya na ko si mama. Gawa si Amaya. Wa na tayo mahimo pa. Kaya kinahanglan magiging natong buhaton. Hangtod ba siyang kamatayon? At ang gihapon siyang papabuton sa wa? My loves. Kaabi ni po. Muna kong gidakdakan sa kalibutan sa pagkawa sa iyong inahan. Sakit. Sakit, my loves. Nawili kayo ko ni mami tungod kay diha niya. Ako natilawan ang gugmas sa usa ka tinuod kit nga inahan. Siya mo ay naghupay sa samaran akong dughan. Kaya wa na gud magpakabana na ako ang tinuod na akong inahan. Ang pagmahal ni Mami Dalia mo ay nag-am-am na ako, my loves. Maong sakit. Sakit kawa na siya. Si Amaya. Ayaw nagkasuko ni Amaya, my loves. O ganong dili, ha? Angay na to siyang kaluyan karon. Sa unsang rason? Bisan pa man, nga gusto ko ni Amaya nga magpakita din sa ospital. Maglisod siya, my loves. Tungod kay naghigda sad siya karon kay nakuhaan. Ingon pa ni Roy. Unsa? Si Roy gani ang mitampo sa iyang dugo kay gikinahanglan nga abunuhan si Amaya sa nanghaging mga adlaw. Ug hangtod ganiha. Sa wa pa ko mahibaw nga may nahitabo din ni Amaya. Abi nimo, nagplano gid unta ko sa pagtulisok niya. Pero sa diyang nahibaw-an ako ang nahitabo. Gibati na ko nga diha napahong ang akong kasuko og mipuli ang tumang kaluoy. Talagsaon ka. Talagsaon ka. Salamat sa Ginoo nga ikaw ang gihatag na ako, my loves. Salamat. Roy? Oh, yes? May gikinahanglan ka? Unsay problema? Wa na katingog-tingog diha. Ug magulano na kayo ka. Ngano? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!